Ay isa kadali lang, kabalo man jud ko nga kani ako mga video, dili ni gwapo, kani ako mga content sumol po ni sa uban kay balik-balik ra ning bukid, daghan man pug dili ka relate sa mo tatong mga tao nga kwartahan, pero kadali lang na koy tips sa imuha. Kung dili pa kaandam sa kalisod sa kinabuhi, ayaw sa pagminyo. Kay karong panahon na perti na yung lisura. Kini nga video dugay na ni siya. Panahon pa ni sa pagsugod na mo og uma, aning bukira. Ako lang ipakita sa inyo ha kay daghan naman tag mga bag-o nga followers karon nga wala pa kasubay sa ato ang kahimtang. Mao ni ang una namong puyo aning bukira nga perti yung pitusa. Mao ning panahon na nga sigig ulan, walay tarong trabaho. May nalang ganin ay naluoy sa kuha, gipatrabaho ko ani iyang yuta. Shout out ko sa kong amo. Salamat kay nimo boss. Mao na nga ako lang yung ipakita nga mao ni among kahimtang diri sa una. Mao pa nay pagsugod-sugod nako og vlog dili pa kayo ko kuan ani nga panahon. O mo na nga ako lang yung gusto lang nako nga maghatag og inspirasyon sa uban sa mga nagsugod pas kinabuhi nga huna-huna lang ninyo nga ang kalisod nga maabot sa inyo ha kanang tanan mula bayra. Ako lang yung ipakita kini among kahimtang kanang mga uranay nga akong gisablay diha kana siya tungod kay sige nag-ulan dili na mauga. Mao na nga akong style maghaling ko akong paboylohon ang kalayo, ihalay nako ang akong mga uranay. Mauga man tuod siya pero inigsuot perting baho ang anuos. Tanawa makita ninyo nga perti na gyud lapuka. Ako ipakita sa inyo ang among plastada. Kini siya duyan na siya. Duha man mi sa akong asawa kay salamat man pud ko kay wala man pud ko ipasagdan sa akong asawa bisag asa kumadto iya man kong ubanan. Maura na among plastada. Duyan tag-isa mi. Wala pa man mi salog diha. Ang among bongbong dahon ra pod sa idyok. Kani among payag kung buno kang ulan motulo gid siya. Makita man ninyo maura na among plastar ya natay gibitay nga saging. Dipinsa po na sa pasmo makita nyo natay asukar na putay kape diha Diri man gud sa bukid pertin tugnawa dili magsilbi kung walay kape. Mao na nga ako lang yung gi-challenge ang atong mga bag-o pa nagsugod og himo og pamilya. Sultian ta lang mo nga kining magsugod perti yung lisura. Pero kabalo pod ko nga kung inyo nang makuha ang templadas panginabuhi, makalingkawas ra pod unya mo diha pohon. Mao na nga sa kini nga panahon daghan pang mga tao nga nagbibiay sa kuwadri kay lagi nakita nila nga sigog video-video sa pagsugod-sugod nako og vlog daghan kay mga tao nga naghamak sa kuha. Pero ning padayon ra jud ko akong ginahuna importante wa ko nang ilabot sa ilaha. Ako lang gipakita sa uban nga kayahon na to bisan pag unsa kalisod sa kinabuhi. Importante nga patas ug tinarong atong panarbaho. Halos kataw-an na lang ta kay bisag perti ng lisura sige gapon ta og video-video. Wa man sila kabalo nga natay pangandoy sa kinabuhi. Mo bisag unsa kalisod dili kita mo surrender. Mo kamo nga nagtanaw ni akong video. Gidasig ta mo nga padayon lang mo unsa man ang inyong kahimtang karon kay ayaw mo ingon nga kamo na ang pinakalisod nga tawo sa tibok kalibutan. Kung naglisod mo napag yung mga tao nga mas naglisod sa inyo ha. Mao na nga pasalamatan na nato ang Ginoo nga bisag pobrita, ihatagan ta niyang maayong panglawas ug saktong pangunahuna. Kabalutan mo balanse sa maayog daotan. Daghang salamat sa mga tanaw na kong video.